taliwala sa panahon ug dapit nga imong ginapuy-an. Ikaw nakakita, nakadungog ug nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisod, mga pagdaog-daog ug pagpanamastamas ug pag-abuso sa katungod ug dungog sa tao. Ikaw nangutana, kanus apa ba kahatagan kinig kasulbaran, solusyon kining tanan? Kanus apa ba di ay mabatnan ang tinuod nga kalinaw, tinuod nga hustisya ug tinuod nga kalipay? Ikaw madasig, tungod kay adunay pasalig o mga saad sa pangulo nga politikanhon nga kuno sila mo serbisyo, sila mo alagad, apan ang tanan nabalitan. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaa sa otoridad nabalitan. Ikaw mihangad sa Diyos nun nga katilingban. Nagatuo nga diha makitaan ang kasulbaran sa mga suliran, mga lulan nga imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran nga ang gialagaran o ginipinsaan maudi ay ang ilang kaugalingon o personal nga mga katuyuan. Higala, ayaw og kaluya, ayaw walaa ang imong pagsalig, ayaw og kaguol, adunay maayong balita alang kanimo karon. Ang Iglesia Adventista del Sétimo Día o Seventh-day Adventist Church nagapahibalo kanimo nga ang imong gipangita o gikinahanglan imong makaplagan pinaagi ni ini nga tulumanon. Tingog sa paglaom. Ug karon ania ang imong alagad. Pinanggada ko mga kaigsunan malipay usab nga pagpakiguban kaninyong tanan karon ning laing yung tunusab ning atutol manon tingog sa paglaom. Kumusta kaninyo sa tibok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao nga walay undang nagsubaybay ning atong broadcasting sa radio. Sa ato mga kapamilya kaigsunan Luzon ug sa tibuok kalibutan nagabang via internet sa live streaming sa www.lcm.philippines.org gimunusab sa Facebook page sa The Loud Cry Ministries. Tingog sa paglaom magimunusab sa LCMBN Studio YouTube channel o sa Life Changing Moment TV o sa LCM Media. Okay, sa pagsugod mga pinangga na kong mga kapamilyag kaigsunan nato kini pataliwad ako sa kapag-ampo, mag-ampo ta. Dalaygon og bala na mong Diyos nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan nga nagabubo sa imong grasya ug kaluoy sa tanang mga kapamilya, sa tanang kaigsunan, sa tanang mga nagpaminaw ning paong tulumanon karon. Ikaw magahikap kanila, magapanalangin kanila, mag-aayo sila mga balatian, o magadungog sila mga pag-ampo, magasalbar sila mga kalisdanan, mag-provide sa ilang mga panginahanglan. Ang may panglawas, ihatag mo kanila Ginoong Diyos, o iyang manusab, ang kalig-on sa pagtuon nila diha kanimo. Labi na sa mga nagpaminaw, tagay sila kaalam nga langit nun nga masabtan nimo ang pulong. Gadiin magkinabuhian namo kini sa pag-alagad kanimo kada adlaw hangtod sa imong pagbalik. Panalangin ang tanang mga donors, mga sponsors, ayaw intaon sila kalinte Ginoong Diyos. Ubanin sila mga panginabuhi, ubanin sila silang pagpangalagat sa tanang mga pagsulay. Tabangin silang makalabang silang tanan, dunggay intan ng mga pangaliupo, Ginoo ayaw sila pasagdi. Palutsa sila sa tanang mga kalisdanan ng kalibutan na hangtong simong pagbalik. Hinaut amahan magakadako ang ilang mga pagsulay, magakadako ang ilang panalangin nga madawat gikan kanimo, magakadako sa ilang gugma sa pagtabang ni ining buluhaton hangtong simong pagbalik. Ikaw magapanalangin unta sa tanang mga pasyente karon nga nagatake sa mga tambal, bisan unsa mga tambal sa mga doctors nga gi-prescribe, labi na gyud sa nagatake sa Thyroxol o renal boost. Panalangin in town sila Ginoo, tanang mga farmers sa ilahang mga pagpangumahan, labi na gyud sa mga nagagamit sa Plus Ultra plant vitamin, panalangin silang tanan Ginoo. Og ingon mo sa tanang mga kawani ng istasyon nga dina play kini nga broadcast, panalangin in town usab sila og ang tanang mga naga volunteer ni ini nga programa ni ini nga ministry. Panalangin silang tanan mga broadcasters, mga towermen ug ang nagdumala sa The Loud Cry Ministries ug ang nagdumala sa imong buhat gikan sa local ngadto sa national ug ngadto sa worldwide General Conference of the Seventh-day Adventist. Imong panalanginan Ginoong Dios. Hinaut-amahan magkausa kaming tanan magtinabangay sa imong buhat hangtod sa imong pagbalik. O usbon ko paselo kami sa mga salamat sa pagtubag mo sa mga pagampo. Kining tanan na magitugyan kanimo gilawman ng madawat, pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga amo maluluwas. Amen. Sa inyo pagpabilin din sa tuang tulumanon ang Ginoo magapanalangin kaninyo o ang Dios magauban kanunay sa matag usa kaninyo. O sa mga gipadangat diri sa tuang buhatan mga kaigsunan, mga
kahigalaan kini, mga kaigsuonan kini nga diin unsay ngalan na ni mga naga-react ni adtong usa ka debate didto sa Cagayan de Oro City atong Domingo nga gibalik-balik sa makadaghan sa mga CFD nga ang pangutana gani sa kalaban nila, ang ilang kalaban mao ang 3E Media, no? Ang 3E Media, mga kigsuon, mangutana gani sila og identification, mangutana gani sila og kanang multiple choice, mangutana gani sila og kanang mga fixed questions. Ingnon dayon sa kalaban nga di sila motubag, yung CFD nga dili mi motubag kay di na yes or no, kinahanglan categorical question, kay ang categorical question nagpasabot og yes or no. Nya mohilom po din taon tong kuan mga kaigsuonan natong taga 3E Media kay lagi okay to si Jeffrey Rinian kay nipadayon gyud sa siyang question. Ang iyang pangutana ni Brother Rinian, kinsa sa mga apostoles, sa mga Kristohanon nga nikaon og baboy kay gisugo sa Dios, tubag po dayon si kinsa to? Sa to'y apelido ato nga CFD. Dingon po dayon nga dili ko motubag anak kay na categorical question, kinahanglan yes or no lang gyud. Mo na categorical question, pastilan. Ang moderator pod naghilom ra pod, pastilan pangita. Magita gani mog debate, pangita mo moderator nga kamao oy, pastilan. Ang mga nagdebate di kamao, ang moderator di pod kamao, pastilan. Mingani kasi Brother Rinian, ni padayon gid siya, Rinian ba na yung apelido. Nga di kay ko sure. Ni padayon gid siya sa pangutana, kinsa bisag pag mag-ikis-ikis tong pangutan at tubag tong CFD, kaya di magiging po niya matubag, o kinsay apostoles or Christians niya itong panahon nga nikaon og baboy, wa po siya matubag. So, di pa dayon yun si Brother Rinian nga kinsa ang nikaon og baboy. Karon, kay magsima po ingon ang CFD nga, dili na categorical question, ang balaod nagsulti kinahanglan ang pangutana categorical question. Kinahanglan answerable only by yes or no. Basta categorical question, pagka-bright ini mga CFD, no? Pagka-bright sa mga CFD, pastilan porya buyag, porya gaba. Pagsulay, oy, kay mga CFD, kumusta naman mo diya? Ngano man in tao na kinsa may English teacher ninyo, kinsa may logic teacher ninyo, mga CFD, nganong inyo mang i-declare nga ang categorical question is only answerable by yes or no. Kinsa man yung professor, asa man mo nag-cut on yana, diin man mo nag-cut on yana. Syaro, nanay internet, nanay Google, nanay si Meta, naapa si Copilot, perting daghanang mapangutana mga kaigsunan, naapa si Sisi, daghan kayong mga AI nga mapangutana nato sa internet. Wa gyud mo ni testing og pangutana kung ang categorical question should only be answerable by yes or no. Asa man intal mo probog na awahi mo sa kalibutan. Kinsa man yung logic teacher betog ani ko be? Unya mo astar ba ni mga CFD mura kinsa nga mga bright. Kadaghan gyud halos sila tanang mga CFD. Basta maipit na ganis pangutana moingon dayog, kinahanglan ang rule na to categorical question. The question should be only answerable by yes or no. So your question is not answerable by yes or no. So dili categorical question. Ilang i-declare og foul ang maong question kay kuno dili categorical question, kay kuno dili answerable by yes or no. Hahay. Mga CFD, wake up mo oy. Pag meeting mo mga CFD, pag meeting mo, pag i-review ang inyong edukasyon, ang inyong wisdom, kaya dilisod kayo, ulaw kayo na sa publiko, oy. Ang inyong mga membro na makpak, kay utro putong wakabalo, pero kaming mga professional nga naminaw dire, basi gatuo mo nga parehas rapot ninyo tanan, ang nagtanaw ninyo sa online. Kaming mga professional, unsaon manamo na. Be? Ako tama tong gibuhat ni Brother Rinian, nga wa gyud sa maminaw sa objection nga dili daw categorical question, padayon gyud sa pangutana. I believe nagtuo to si Brother Rinian, usa ka 3E Media representative, nakasabot siya nga ang categorical question dili lang kay answerable by yes or no. Arang-arang ng taga 3E Media kay ang ilahang mentor
Ang ilang mentor si Pastor Chris Bacalaris. And I know, og kinsa si Pastor Chris Bacalaris, kay classmate mi ana, amigo mi ana, barkada mi ana sa Mountain View College, kaila ko siyang wisdom. So maunay ga tudlo, maunay ga mentor sa 3 Media. Kamo, mga CFD, kinsa may inyong mentor, si Kuan, si Darwin Igitgano, mo ni gitulo ni Darwin Igitgano ninyo nga ang categorical question is only answerable by yes or no. Inyo magipakaulawan inyong pari. Mga CFD, ha? I hope naminaw mo mga taga CFD, ug wa mo naminaw, ingnan ninyo na, palihog kasi naminaw da, ingnan ninyo na mga taga CFD, nga mali ang inyong posisyon sa pagdepensa dito sa Cagayan de Oro City nga kung doon ay pangutana nga identification or multiple choices or open-ended responses or specific question, inyo dayong sagnon pinaagi sa pagdepensa nga dili categorical question ang pangutana. Kay kinahanglan ang categorical question only answerable by yes or no. Palihog ingnan ninyo, may nalang ma-wake up, maedukar. Pero kani si Kuan, Alfredo Ngoho Jr., alias Talwart, ambot nga nag-alias ni siya, nga sa Bible ang nag-alias si Satanas man. Ako mag-ingon nga Satanas na si Alfredo Ngoho Jr., pero natingala kung anong ga-alias po na siya Stalwart. Diba? Tingala kung anong nag-alias man yung tawanan nga. Sukad sa Adventista pa na siya, iyang pangalan si Alfredo Ngoho Jr. Sa diyang nagkatoliko na siya, nag-CFD na siya, ang iyang pangalan giusap. Iusap niya ang pangalan, nag-stalwart na siya. Natingala ko sa unang pangalan sa manulunda sa langit mga higala, Lucifer. Ang kana Lucifer, di ba na bad nga name? Dili na bad nga name mga higala, ang Lucifer. Light bearer or something like, ingon ana ang mga kahulugan sa Lucifer. Pero nahimong bad, kaysa dihang nahulog na siya gikan sa langit mga higala, ang iyang pangalan, pero nag-change na siya. Pinadayag 12, versikulo 9, karaang serpente, dragon, satanas. So, mao na iyang pangalan, daghan na kaysa pangalan mga kaigsunan. Naapoy mga Adventista nga mag-CFD na, mag-change silang mga pangalan. So, mao na, tingala lang kung ano nag-change sila. Wa ko mag-ingon nga mauna sila, pero nga ko lang, nga no. I hope naminaw mo diha. Palihog in town. Not all categorical questions are answerable by yes or no. Dili tanan categorical question tubagon og yes or no. Categorical question can involve multiple choices, can involve open-ended responses, can involve require answers that fall into specific categories. So kadtong pangutanan ni Brother Rinian, o Rinan ba na? I don't know sa pag-pronounce yung apelyido. Tama to yung pangutana, kinsa ang mga apostoles, kinsa sa mga apostoles, kinsa sa mga Christians nga nikaon og baboy kay nisunod sa sugo sa Dios nga ipakaon ang baboy. So, mao na. Tama ang iyang pangutana na fall to siya sa usa ka specific question. Specific question that is still a categorical question. It is not just binary option. Dili kay binary option lang. So, not basahon ako no at ang is categorical question all answerable by yes or no? Ang tubag, no. Not all categorical questions are answered by simple yes or no. Categorical questions can involve multiple choices, open-ended responses, or require answers that fall into specific categories, not just binary options. Wa mo kabasa ani, wa mo kaibalo ani. Pastilan. Mo na nga
Nya mo ingon ra ba dayon sila, daog mi. Pag sure mo di ay, mao nang debate lagi. Muna ko dego ko ganahan makigdebate. Kay kanang debate, besan pagpilde mo ingog daog. Unya magyaga-yaga na dayon, personala na dayon ang pagyaga-yaga. No? So mo na din ha mga pinangga ko mga kaigsunan. Nguna nga dapat dunay suggestion si Brother Jojo makabulos. Brother Jojo, mayong pagpaminaw ni mo diya. Matod pa niya, unta usbon ang sistema sa debate. Kinahanglan doon ay panel or of jury aron maoy mo decision o kinsay mo daog dili lang kay moderator lang. Ang moderator otro pong wa kahibalo pag-declare sa CFD nga categorical question must be answered by yes or no. Okay ra pong moderator, iya pong pugson pod ang 3:30 pagpatubag. Mga pinanggana ko mga kaigsunan, anak kangilngig ang atong kalibutan karon, no? Inanak kangilngig ang atong kalibutan. So, salamat na lang kaayo sa ato mga kapamilya kaigsunan. Now, ato ta sa isyu sa Buhat Kapitulo 10. Buhat Kapitulo 10 mga higala. Kay kuno nagsugo kuno ang Dios nga ipakaon na ang baboy. Sumala sa gibasa, gibasa mga kaigsunan sa 11, Buhat Kapitulo 10, sa hangtod sa 11, hangtod sa 16, matod pa dinhi, alang sa inyong kasayuran, atong basahon mga kaigsunan, kamong doon ay mga Biblia din ha, ablihe palihog ninyo inyo ang Biblia, Buhat Kapitulo 10 mga kaigsunan. Okay? Ilang gipamatud-an nga kuno ipakaon na sa Dios ang mga mahugaw nga mga mananap. Kay kuno ang Dios mismo ang nagsugo. Okay. Atong tan-awon mga pinanggana ko mga kapamilya kaigsunan. Og yang nakita, kay siyempre kabalo mo nga pananawon man ni. Napunawan siya, gigutom siya, napunawan siya, samtang nagampo. Og yang nakita nga inablihan ang langit, si San Pedro ang pasabot ni ini. Og ang usa ka butang nga nagakanaog nga ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat ni ini ka mga kanto nga hiniktan kini gitunton paingon sa yuta. Sa sulod ni ini diha ang tanang matang sa mga mananap nga tagupat og tiil og sa mga nagasagayud sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan, og miabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon, tumindog ka, Pedro, pag-ihaw og kumaon ka. Apan si Pedro mingon, dili ko Ginoo, kay wala pagyud ako'y nakaon nga dili binalaan o mga mahugaw. Og ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. Og kini nahitabo sa makatulo og sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. Ang gigunitan sa CFD ang og 15 ngalan atong CFD hato, di man to sikat. No? Murag bago pa tong nagpasikat dito. Ang gisulti sa CFD ang iyang baruganan kuno ang Dios nagsugo. Ang akong pangutana sa mga CFD nga naminaw karon, sa dihang nagsulti ang Dios, tumindog ka Pedro, pag-ihaw og kumaon ka, ang akong pangutana, nakasabot ba si San Pedro ani? Or nakasabot ba mong mga CFD nga tinuod yun nga ipakaon sa Dios ang baboy? Ha? Mga CFD, tubagan ninyo, tinuod ba gyud mong nakasabot? Klaro ba gyud ninyo nga tinuod gyud nagsugo ang Dios nga ipakaon ang baboy? Mutando ba na sila nga, tinuod nakasabot mi. Literal ba gyud nga ipakaon ang baboy? Minsan, literal gyud, wa ba mo maglibog? Minsan, wa mi maglibog. Ang pangutana karon kay si San Pedro naglibog man. Ang pangutana, kinsay may laki ninyo duha ni San Pedro? Ikaw o si San Pedro? Pastilan ninyo. Obe, tubagado na ninyo.
Kinsay may laki ninyong duha ni San Pedro? Kay si San Pedro sa bersikulo 17, naglibog. Naglibog kung sa kahulugan, pastilan. Unya kamo, mga CFD, wa mo maglibog, hab-habod ritso dayon og baboy kay lagi nagsulti nga ipakaon ang baboy. Nya, mingon mo, wa mo maglibog. Unya si San Pedro naglibog, pastilan. So kinsay manglaki ninyong duha? Mo na ipangutana, so tubaga ko ninyo mga CFD. Kinsay manglaki ninyong duha ni San Pedro? Kaya kamong mga CFD, wala mo maglibog. Kinahanglan ipakaon gyud ang baboy sumala sa Buhat Kapitulo 10. Pero si San Pedro naglibog. So kinsay mas manglaki ninyong duha? Sunod pangutana, kinahanglan pa bang magampo aron makuha ang buot pasabot sa kahulugan sa pagsulti sa Dios nga tindog mag-ihaw kag kumaon ka? Kinahanglan pa bang magampo? Kinahanglan pa bang mamalandong o kung sa kahulugan? Ingon po mga CFD, dili na kinahanglan. Di na kinahanglan. Ubang mga CFD, ingon nga, aw na malandong man po mi. Nya, gitubag mo sa Ginoo. O sa itubag sa Ginoo. Ang tubag sa Ginoo sa inyo, ipakaon ng baboy, dili. Tama ba? Yung sila, tama, ipakaon ng baboy. Sa dihang si San Pedro na malandong o unsay kahulugan sa mong pananaon, parihas ba ang tubag sa Ginoo diha ninyo? Ang tubag sa Ginoo diha sa inyo, matud pa ninyo, nga gipakaon ang baboy. Sa kang San Pedro, sa diyang namalandong si San Pedro, ug unsay kahulugan sa pananaon, parehas ba ang tubag? So kinsa nga Ginoo ang nagtubag ni San Pedro, ug kinsa nga Ginoo ang nagtubag ninyo? Kaya ang matuod nga Dios, pinaagi sa balaang espiritu, nagpatinaw kang San Pedro samtang namalandong si San Pedro. Lahi ang tubag didto mga kaigsunan pagpasabot samtang nagampo si San Pedro. Samtang kamong mga CFD nagampo mo, ang tubag ipakaon ng baboy. Sa kang San Pedro, sa diyang namalandong si San Pedro, nagampo si San Pedro, ang tubag dili ipakaon baboy, lahi ang kahulugan. So kanang inyong Dios mga CFD nga nagsulti nga klaro nga ipakaon ang baboy, dili na mao ang matuod nga Dios nga gialagaran ni San Pedro. Kay lahi ang tubag sa Dios ni San Pedro. Okay? Nya mo angkon para ba mo nga si San Pedro mo'y inyong Santo Papa, pastilan. Unya inyong Santo Papa na malandong og unsay kahulugan nya kamo mga CFD, di na mo mamalandong og unsay kahulugan. Hinuktok na ninyo pag-ayo. Pamalandongi na ninyo maayo. Paminaw na to ha, Buhat Kapitulo 10, 17, 18, 19. Og samtang si Pedro naglibog pa sa iyang hunahuna kung unsa kaha ang kahulugan ni adtong pananaon nga iyang nakita, tanawa ragod. Ang mga CFD wa maglibog pag-ingon nga timindog ka Pedro, mag-ihaw ka, kumaon ka, hab-hab dayon oy. Hasta pa si Amik Taglinaw apil pagkaon. Ngayon pagpaminaw rin diha kang Brother Amik Taglinaw, pastilan ni mo Brother Amik. Pag-ingon sa Dios kang San Pedro, tindog Pedro, mag-ihaw kag kumaon ka. Ang mga CFD wa maglibog diretso kaon. Pero si San Pedro nga kunno, matud pa ninyo mo inyong Santo Papa. Unsay gisulti ni sa record mga kaigsunan 17, og samtang si Pedro naglibog pa sa iyang hunahuna kung unsa kaha ang kahulugan ni adtong maong pananawon nga iyang nakita, tanawa ang mga tao nga gisugo ni Cornelio nagtindog sa pultahan sa gawas, tapos nila masusi kundiin ang balay ni Simon. Og sila na nawag nangutan sa pagpangutana kung nag-abot ba dito si Simon nga ginganlag Pedro. 19, og samtang si Pedro na malandong mahitungod sa pananaon ang espiritu miingon kaniya, tanawa ana ay tulo ka tawo nga nangita kanimo. Samtang si San Pedro naglibog kung sa kahulugan sa pananaon, namalandong siya. Namalandong siya, gitubag ba siya sa Ginoo? Gitubag ba siya sa balaang espiritu kung unsay kahulugan sa mong pananaon nga tindog Pedro mag-ihaw kag kumaon ka? Katulo, gibalik-balik sa Dios mga kaigsunan. Nga tindog Pedro mag-ihaw kag kumaon ka. So unsay buti pasabot niya to? Literal ba to nga baboy ang kaunon? Sumala sa nasabtan sa mga CFD? Ang balaang espiritu human na malandong si San Pedro mi patimaw
og nagsulti sa tubag sa pangutana ni San Pedro og unsay kahulugan sa pananahon og niingon ang saang balang espiritu tan-awa adunay tulo ka mga tawo nangita kanimo. Wow, dili man di ay baboy ang kahulugan. Ang tubag sa balaang espiritu ug unsay kahulugan sa tindog Pedro mag-ihaw ka kumaon ka. Ang tubag sa balaang espiritu, tindog Pedro kay dunay tulo ka mga tawo nangita kanimo, mga tawo ni Cornelio. Mao ni tubag sa balang espiritu, wala mo tubag ang balang espiritu nga pagkaog baboy ba. Na itulo ka tawo nangita nimo nagdag inasal nga baboy kaon dito. Kung kamong mga CFD, ang tubag sa espiritu diha kaninyo sa pananaw ni San Pedro nga tindog kaon mag-ihaw ka kumaon ka, ang tubag sa espiritu diha kaninyo human mo na malandong ipakaon ang baboy mo na maglitson mo baboy. Lahi sa tubag sa balang espiritu dito kang San Pedro, subuot ipasabot ka ng espiritu nga nagtudlo kaninyo nga ipakaon ang baboy sumala sa buhat kapitulo 10 kanang espiritu dili na balaang espiritu. Lahi na nga espiritu mga CFD. Dili na balaang espiritu nga nagtudlo kaninyo. Ang nagtudlo kaninyo kalaban sa balaang espiritu. Kaya ang balaang espiritu capital E sa dihang na malando si San Pedro mahitungod sa pananawon ug unsay kahulugan ini. Mi tubag nga nagkanayon tan-awa ana ay tulo ka mga tawo nga nangita kanimo. Sa ato pa ang tubag dili baboy ipakaon. O si tubag sa balang espiritu, versikulo 20 mga kaigsunan. Versikulo 20. Atong basahon. Kamaro na yung mga Biblia din na palihog, sunda ko niyo pagbasa. Niya, nagkanayon, versikulo 20. Og tindog ka Pedro kumanaog ka, og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon. O sa ripot pasabot atong tindog, mag-ihaw ka, kumaon ka. Ang tubag sa balang espiritu, samtang na malandong si San Pedro, tindog Pedro, kumanaog ka, umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon. Oh, diha dakong sipyat ang CFD. Diha dakong sipyat ang pagtulunan sa Roman Catholic nga buhat kapitulo 10 pag-ingon sa Ginoo nga tindog Pedro pag-ihaw magkaon kag mga dulumtanan. Ang interpretation sa mga CFD sa mga Catholic nga kuno ipakaon ang baboy. Pero ang sumala sa balaang espiritu nga nagpahayag ngadto kang San Pedro dili mao. Sa to pa ang balaang espiritu nga nagiya ni San Pedro dili maoy balaang espiritu nga nagiya ninyong mga CFD. CFD, Catholic Faith Defenders, sige proteksyonin na ninyo, panalipdi ninyo kanang pagtulunan, pagtuo sa simbahang Katoliko nga bakak. Kay ang nagpasabot kaninyo sa maong interpretation nga ipakaon ang baboy sumala sa buhat kapitulo 10 dili maong espiritu nga nagpasabot kang San Pedro. Versikulo 20 ug 21. Samtang si San Pedro na malandong usay kahulugan mahitungod sa pananahon, ang espiritu miingon kaniya tan-awa ana ay tulo ka mga tawo nangita kanimo, tindog kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. So, unsa nibot pasabot atong pag-ingon tindog Pedro mag-ihaw kag kumaon ka? Ang bot pasabot matud pa sa Holy Spirit. Tindog kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Og si Pedro may nakanaog ngadto sa mga tawo og mingon kanila, ako mao ang inyong gipangita unsa bay hinungdan sa inyong pag-anhi. Okay? Unsa hinungdan sa inyong pag-anhi? Sumala sa 22. Og sila mitubag si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong og mahadlokon sa Dios, mahitungod kaniya ang tibuok nasod sa mga Hudiyo aduna gani maayong pagpanghimatuod gimanduan sa kabalaang manulunda sa pagpakuha kanimo sa iyang balay og sa pagpatalinghog sa imong isulti kaniya.
Ang uban, ang mga CFD, mingon sila nga, gipaadto si Cornelio. Gipaadto ang mga tao ni Cornelio kay para tudluan si San Pedro nga mukaon nagbaboy kay kato si Cornelio. Hintel naman to. So mukaon tog baboy, pastilan. Ang gisulti mga kaigsuonan, gipaadtuan si San Pedro kay para si Cornelio o ang iyang mga kasundaluhan o iyang mga sakop sa panimalay maminaw og unsay itudlo ni San Pedro kanila. Balik ko na itong basa aron masabtan ninyo. Versikulo 20, 21 ug 22. Samtang si San Pedro na malandong og unsay kahulugan sa panan-awon, ang balang espiritu na naog ug mitubag kaniya nga nagkanayon, adunay tulo ka mga tawo nga nangita kanimo. Tindog og kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanihi kanila. Og si Pedro mikanaog ngadto sa mga tao og mingon kanila, ako mao ang inyong gipangita. Unsa bay hinungdan sa inyong pag-anhi? Og sila mitubag kaniya si Kapitan Cornelio nga usa ka taong matarong og mahadlokon sa Dios nga mahitungod kaniya ang tibuok nasod sa mga Hudiyo aduna gani maayong pagpanghimatuod gimanduan sa usa ka balaang manulunda sa pagpakuha kanimo gikan sa iyang balay ngadto sa iyang balay o sa pagpatalinghog sa imong isulti kaniya. Bantayan ninyo ha, si San Pedro guided by the Holy Spirit. O ang kahulugan ni atong tindog mag-ihaw ka, kumaon ka. Ang kahulugan ato ang Holy Spirit may nagsulti. Tindog, kumanaog ka o umuban ka kanila. Mo ni tubag sa balang espiritu. Samtang si Cornelio usab gimanduan sa balaang manulunda nga mangita kang San Pedro o ipakuha si San Pedro kay maminaw si Cornelio ang iyang mga sakop o unsay istudlo o unsay isulti ni San Pedro ngadto kanila. Sa to pa ang balang espiritu dunay mensahe nga isulti ngadto sa mga tao ni Cornelio. So unsa may mensahe? Ang mensahe mga kaigsunan, tindog tindog, mag-ihaw ka, kumaon ka. Mo na isulti. Pero ang kahulugan, maoy gisulti ni San Pedro. Nagingon ang Dios, ayaw paghinganlig bastos og mahugaw og dili binalaan ang tanang butang nga gihinluan na sa Dios. Duha ang isulti ni Pedro dito. Duha. Gimanduan siya sa Dios, pinagi sa balang espiritu, nga isulti na niya sa mga katawhan dito ni Cornelio. Ang uban mo ingon nga, gitudluan, dili oy, maminaw si Cornelio og unsay isulti ni San Pedro. Karon unsa may gisulti ni San Pedro ngadto kanila gikan sa balaang espiritu. Ang gisulti sa Dios duha. Una, tindog Pedro, mag-ihaw ka, kumaon ka. Primero na ha. Ang kahulugan ana, ang balang espiritu man nag-istorya. Matod pa sa versikulo 21, 20, versikulo 20, tindog kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon kay ako mao ang nagpaanhi kanila. So ang kahulugan di adtong panan-awon nga nag-ingon ang Dios, tindog, mag-ihaw ka, kumaon ka. Ang kahulugan di adto sumala pas balang espiritu, tindog, kumanaog ka og umuban ka kanila sa walay pag-ukon-ukon. Mao day na ang kahulugan. Okay? Karon, kadtong giingon sa Dios nga ayaw pagnganli og mahugaw og dili binalaan ang mga butang nga gihinluan na sa Dios, unsa man puy kahulugan niadto? Ato paminawon si San Pedro mga kaigsunan, versikulo 28. Versikulo 28. Og siya miingon kanila, kamo na sayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita
sa usa ka taong dumuluong, apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili binalaan o mahugaw tuara. Si San Pedro nga inyong gipasanginlan, giangkon-angkon ninyo nga kuno maoy inyong pinakaunang Santo Papa, lahi ang iyang nasabtan sa mensahe nga nag-ingon ayaw nganli og mahugaw og dili binalaan ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Lahi ang nasabtan ni San Pedro, nganong dili man mo mamasa, nganong dili man mo mosunod ni San Pedro nga unta mao man kahani ang inyong unang Santo Papa. So dinhi na mulutaw nga dili tinuod nga si San Pedro may una ninyong Santo Papa. Kay tinuod pa, ni tuman na unta mo. Ning tuman na unta mo, ni sunod na unta mo sa interpretation nga nasabtan ni San Pedro. Now, balik ta mga kaigsunan. Alang sa mo kasayuran, alang sa mo kasayuran, ang dakong armas panahon sa debate dito sa Cagayan de Oro, ang pinakadakong bersikulo nga gisaligan sa CFD, kanang giingon nga tindog Pedro pag-ihaw o kumaon ka. Mauna ang gisaligan sa mga CFD. Kay kuno, ang Dios mismo ang nagsugo nga tindog Pedro, mag-ihaw ka o kumaon ka. Pero si San Pedro, mga kaigsunan, naglibog og unsay kahulugan. Samtang ang mga CFD wala maglibog og unsay kahulugan. Okay? Versikulo 17, og samtang si Pedro naglibog og unsa kay kahulugan ni adtong panan-aon nga iyang nakita. Si San Pedro, mga pinangga ko mga kaigsunan, naglibog og unsay kahulugan sa panan-aon nga iyang nakita. Samtang ang mga CFD wala sila maglibog og unsay kahulugan sa panan-aon nga ilang nga nakita ni San Pedro. Okay? Buti pasabot, kinsay mas maayong laki karon diri? Kinsay may mas bright? Si San Pedro ba? O ang mga CFD ba? So kinsa may mas bright nila, mga kaigsunan? Kana tubaga ko ninyo. Kaya moingon mo nga kamo mga CFD, mas maayo pa mo kay San Pedro, buti pasabot mas bright pa mo kay sa inyong kunuhay unang Santo Papa. Ikaduhang gigunitan sa mga CFD, kaning giingon sa Dios sa bersikulo 14, pag-ingon ni San Pedro nga dili ko Ginoo mukaon kay sukad masukad wala pa ako'y nakaon nga mahugaw, dili binalaan og dili binalaan og mahugaw. Ang ilang rason, wala kuno mukaon si San Pedro kay kuno Hudiyo si San Pedro. Sa ato pa wa day mabag-o San Pedro kun mao. Wala mabag-o ang kinaiya ni San Pedro. Kamong mga CFD, maayo pa mo, balaan pa mo kay kang San Pedro kay nabag-o inyong kinabuhi. Si San Pedro wala nagpabiling dili mo kaog baboy. Di ba? Nagpabiling dili muka og baboy si San Pedro, mga kaigsunan. Bisan pa sa pananaon, giingnan siya nga pag-ihaw, magkaon ka. Ikaduhang gihawiran sa mga CFD, kaning pag-ingon sa Dios ay og si Pedro miingon dili ko Ginoo kay wala pagayod ako'y nakaon nga dili binalaan o nga mahugaw, og ang tingog ni abot kaniya og pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon ayaw paghinganlig dili binalaan
ang mga butang nga nahinluan na sa Dios. O tanawa nahinluan na sa Dios. Sa ato pa, pwede nang kaunon. Mga kaigsunan, ang balaang espiritu, samtang si San Pedro nagampo, og unsay kahulugan ni ana. Ha? Atong basahon, 17 hangtod sa 20, usmo na tog basa, gibasa naman ni kaganina, pero usmo na tog basa kay nag-wrap up na ta diri mga kaigsunan para masabtan ninyo. Okay? Niya nagkanayon diri. Og samtang si Pedro naglibog pa sa iyang hunahuna kung unsa kaha ang kahulugan ni adtong pananaw nga iyang nakita tan-awa ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas tapos nila masusi kung diin ang balay ni Simon. Una-una naglibog San Pedro. Mga CFD wala. Congrats mga CFD. Kaya wa mo maglibog sa pananahon. Og sila nanawag sa pangutana kung nag-abot ba si dito si Simon nga ginganlag Pedro. Og samtang si Pedro na malandong, sa tupa na malandong na minsar, nagampo sa Ginoo. Og unsay kahulugan. Mga CFD, way ampo-ampo, ritso kaon. Congrats mga CFD. Ha? Kaon ra mo ritso. Way po pamalandong. Og samtang si Pedro na malandong, may tungod sa pananahon, ang espiritu mingon kaniya, tanawa, ana ay tulungan ang ngita kanimo. So, unsay tubag sa balang espiritu? Tanawa, na itulog ka mga tao nga nangita kanimo. So, unsa may gisugo sa balang espiritu? Agig tubag sa pagpamalandong ni San Pedro, mga pinangga kong kaigsunan. Unsay tubag sa balang espiritu? Tindog Pedro, kumanaog ka og umuban ka kanila. Sa ato pa katong pag-ingon nga tindog Pedro, mag-ihaw ka. Tindog Pedro, mag-ihaw ka. Ang kahulugan dahil ni adto mga kaigsunan is, tindog Pedro, umuban ka kanila, kumanaog ka, o umuban ka kanila. Versikulo 20. Klaro kayo mga kaigsunan. No? Atong tanawon. Tindog o kumanaog ka, o umuban ka kanila, sa walay pag-ukon-ukon, kay ako mao ang nagpaanhi kanila. Mauna ang tubag sa balaang espiritu ngadto kang San Pedro. I hope hinaot ang tanang mga naminaw karon. Sama kang San Pedro sa di pa maghimog konklusyon kung ipakaon bagdili sumala sa record, sumala sa nabasa nga ipakaon sa Dios tindog kumanaog, tindog mag-ihaw ka, kumaon ka. Ang but pasabot niya ay sundo na to ang balang espiritu, kay ambot pasabot niya sa balang espiritu. Tindog, kumanaog kag umuban ka sa mga tao ni Cornelio. And finally, pag-ingon sa Dios nga ayaw paghinganli og mahugaw og bastos og dili binalaan ang mga butang nga ginluan na sa Dios, ang buot ning ipasabot mga kaigsunan. Sumala sa Buhat kapitulo 20 versikulo 28. Matod pa dinhi og atong basahon. Og siya miingon kanila, kamo sayod na nga maoy supak sa kasuguan alang sa usa ka Hudiyo ang pagpakigharong o pagpamisita sa usa ka taong dumuluong apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pag-ingnon nga dili binalaan o mga mahugaw. So kadto nga mga mananap na sabtan ni San Pedro nga di ay ito mananap ang bote pasabot. Simbolikal ito sa mga tao nga mga hintel nga wala giisip sa mga Hudiyo nga limpyo, og bawal sa balaod sa mga Hudiyo ang pagpakigharong sa mga hintel, kaya mga hintel para kanila hugaw, bastos og dili binalaan. That's why ang Dios, kay may plano man ang Dios nga iyang suguon si San Pedro sa pagkabig sa mga hintel. Basi si San Pedro dili mo adto, gi-change niya ang mind ni San Pedro pinaagi sa kapananaon. Kung ang baboy mahugaw sama sa mga hintel, ayaw nang nganli ang mga hintel og sama sa baboy kahugaw. Kaya ang mga hintel ang tao, ako nang gihinluan, ako na silang gibalaan, pinagi sa pagtuo. Pero ang baboy mga kaigsunan og uban pa madulumtanan sa Leviticus 11 og Deuteronomio 14, walay record sa Biblia nga giusab sa Dios nga limpyo na ang baboy og uban pang madulumtanan. Mga pinangga ko mga kaigsunan,
ang Ginoo nay motiwas og panalangin kaninyo. Ang Dios magauban kanunay. Mga igalaw, ano gitay oras sa ngalan na lang kanimo, kanako, kanatong tanan nga mga listeners. Salamat kaayo, palihog ang inyong mga suporta, mga donations. Ayaw mo kalimot, palihog, ipadala ninyo. Kay may na lang, magpadayon itong buhat ang pagbalik sa Ginoo. So katong tanan gusto mo suporta, palihog, kontakan ninyo si Mrs. Marites Amimita, ang atong bagong treasurer. Kontakan siya siyang cell number 0965-429-6761. Kung doon na siya ay GCash, pangayo ay siyang GCash number, kaya wala ko yung GCash number niya. Palihog, kontakan ninyo siya. Kung gusto mo mag-donate, para siya ang mag-direct ninyo o asa mo dapit padulong, pwede padala sa Palawan Pawn Shop, RD Pawn Shop, M. Lulier o Cebuana Lulier. O kaha, idirekta ninyo sa bangko. Siya ang mag-direct ninyo o asa ipadala. Kaya di ba po dali magsigig linya no? Sa Palawan, sa Cebuana Lulier. Base doon na may pamaagi nga masend ninyo direct dito sa Security Bank, pangutan-a si Mrs. Amimita sa iyang preferable. O kaha, ipadala ninyo sa iyang GCash. Okay? So, din nga pamagi. Si Mrs. Mary Ann Medidas pod, doon na siya iyahang GCash number. Pwede ninyo ipadala Mrs. Mary Ann Medidas 0917-718-0269. So, 0917, usbon ko, 0917-718-0269. Mauna ang GCash number ni Mrs. Mary Ann Medidas. Okay, so salamat kayo mga pinangga kong kaigsunan sa tanan nato mga kapamilyag kaigsunan nga nagagamit usab sa Thyroxol o sa Renal Boost. Thank you so much sa tanan nato mga kapamilya nga walay undang gipanalanginan sa Ginoo kay nagagamit sila nining atoang produkto nga naga-support po sa tuang buhat diri sa radio. So God bless you gyud. No, kami kanunay po nagaampo para kaninyong tanan mga pinangga kong mga kaigsunan o kaigalaan. Okay, dunay gusto nga i-contribute ninyo diri sa ato ang programa. Pwede mong mag-text 0917-115-7459. Mo na nga to ang hotline number diri sa atong programa. Pwede po mong mag-chat sa Israel Villaver nga messenger sa Facebook. Okay, thank you very much. Okay, bang higarawan ako kitay oras ang alam na lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ. Nga may itong great provider, ako sa inyong kapamilya o nimong ulipon sa pagwali sa may balita, Pastor Israel Villaver I. Magaingon kanimo, samtang ang tao, muhilak, makiglalis o makiglantugi, kana nagpasabot, nga wa pa siya kakubsi sa iyang paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay ug magapanalangin kanimo mao'y among pag-ampo. Nangandoy ka ba og dugang bunga og bulak sa imong mga pananom? Paspas ang paglambo sa mga dahon og kaligon sa mga sanganini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro og adunay positibong epekto. Ayaw kalimot, basta foliar fertilizer. Piliya ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supplies sa inyong dapit. Ito na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatibugol nga mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o guban pang mga balatian? Ayaw ka balaka?
kay adunay solusyon nila ng tanan. Ani na ang pinakabag-o o pinaka-epektibong herbal capsule alang kanimo. Ang Tyresol Herbal Capsule. Balatian malikayan, kini ang solusyon nga mahimong himsog ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye, palihog kontaka kining mga numero 0917-1157-459 o sa 0946-6881-774. Usa pa inyo di olat, palit na mo. Mapalit sa musunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, Vijulis Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitolio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banay-Banay, Advent Pharmacy sa Lupon, Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abiho Iron Works sa Aglayan, Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug Evelyn Notarion Dry Goods Store sa Josefina, Zamboanga del Norte.